Kasulusuan kay Pulo sa Ginoong sulat ni Pedro diya sa Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 2. Ang Biblia ng Iwan dari sa Ikalawang Pedro Kapitulo 1 ang Kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 2. Basically, behold, beloved, I now write unto you in both which I stir up your minds by way of remembrance, that ye may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets, and of the commandments of us as the apostles of the Lord and Savior. Ako pasawag sa Cebuano version, ayun di ang Biblia. Kini kadua kasulat nga hinigugma. Ako karon nagsulat nganha kaninyo. Diya sa duha, ako nag-agda sa inyong putli nga mga hunahuna pinaagi sa paghinumdum. Nagamo maguna-hunaon sa mga pulong nagisulti ngadto sa mga balaan nga mga propeta. O sa kasubuan nagikan kanamo og ang mga apostoles sa Ginoo maduluwas. Mga propeta, Lord, salamat ining kabuntagon, salamat sa imong pulong among gibasa. Enlighten us, O God, this morning as we listen your words, tagay ka kaalang nga langit no, aron na mong masanta na mahan, padayon ka mag-istorya sa matagusa ka namo. Stir up our minds this morning. Kung ano naman kay ukayon, kung ano naman kay lukaton o Diyos, kini kasing-kasing na mo, lukata kini. O mga kining o Diyos nga mahinungdanon na kasing-kasing, diya lamang sa imuhang ministry. Bani o Lord, mga Kristohanon this morning, na masabta na mo yung message. In mighty precious name we pray. Amen. Mga bata, hindi na mo magsama ha. Kay mag-bali na si Pastor. May lutang sa taran? Okay, ang atong message this morning is entitled, Let us stir our minds. Let us stir up our pure minds. Ato ang ukayon o atong kutawon ang atong putli ng mga hunahuna. Oh. Ini mga hiling o kape, dali kini sila makarilit o sa ning putaw. Sa ning putaw? Ukayon. Amen? Ato ang ukayon ang ato ang pure minds karon ni kabutagon. Kabalo ka, naay mga panahon sa ato ang kinabuhi, nga ato ang mabatyagan una, kaluya. Laay. Amen? So mao na ang akong nadungog sa inyong prayer vigil. Ang inyong makanunayon nakaaway sa inyong papangalagad kining kaluya, kalaay o kakapoy. Kabalo ka kung sa'y kulang nimo, kulang ka sa ukay sa inyong kasing-kasing. Mula this morning, ato ang ukayon ang mga nag-stagnant na ito ang kasing-kasing. Nanuman, ang numero uno igsoon nga musangka sa ato ang papangalagad, kining yung kaluya, kakapoy o masay mo sa kalaay. Amen? Sa gusto sa Ginoo in the past few years or last 22, ang ato ang kalaay, kakapoy, kaluyan na itong mga panahon na gusto sa Ginoo nga dili na ito buhaton sa 2023. Kumbaga sa panahon sa 2022, ang imuhang gibuhat o ang imuhang kasing-kasing puno sa kaluya, kalaay sa pagpangalagad, at the same time, gikapoy na ka, kung wala may kapuyo na to. Wala may dili malaay na to. Bisag si Pastor kung abutongan sa kalaay, yes, tinuod ang inyong mga gihimo ng mga pledges or commitment, tinuod na nga maabot sa kinabuhi ng Kristohanon. Because even the apostles, even the disciples before, gipatyak po nila ang kalaay. Si Pedro nibiya sa pagpangalagad sa Ginoo, dito siya ni-concentrate sa panagat, nga naman, dilaay siya sa pagsunod sa pangalagad sa Ginoo. Di na nato kalikayan mga kaigsunan. Amen? Wala niyo si Pedro. This is my last. O kabalo mo kini si Apostol Pedro sa panahon nga gisulat ni 3 John. Mao ni ang panahon nga sa last na niya nga chance mga pagsulat naman. Dili niya ka kita isulat na ayang pagsulat na ni. Humani ni namatay na siya. Amen? Pag humani ang sulat sa 3 John o 3 Peter, patay na siya. Kapag mo niya yung tugong-tugong sa mga Kristohano, naunta, maabot man ang kaluya, naunta, maabot man ang kalaay, naunta, maabot man ang kakapoy, o kaya ang inyong kasing-kasing.
O kaya ninyong una-una. Amen? Amen. Hindi din kinamahikayan sa kinabuhi na to. Kung ang gusto sa Ginoo, kung sa nga to ang kakapoy, kalaay, kaluyan niya itong 2022, dili na nato pwede nga mahimo o ginuon sa 2023. Amen? So kinala na ay pag-ukay nga may tabo, na ay pagkutaw. Magutang yung kumina. Ang makarinit aning kutaw-kutaw, hinirang mga hinig ko kape. Oh, pag-iwangin, kung sa booster, saan naging pasawag na sa Bible? So, ilang taon ako dito, nag-agda. Pero nag-isip pulong igsoon nga mas lalong pa niya na. So, nakita na ko, ang pinakalalong na pulong, pagkutaw o pag-ukay sa tuwang mga una-una. Amen? Kaya saan ang mga Kristo-Kristohanon, nga nung mabatyagan na natong maong klaseng igsoon nga pagpangalagan, na naman, kulang sa ukay ang atong una-una. Amen. Amen? Ang kakapoy na stagnan sa atong utok, nibara sa atong kasing-kasing. Ang kalaay, ang kakapoy, nibara sa atong una-una, mahinungdan igsoon na mo-perform di ka kalaay. Mo-perform di ka kakapoy. Na naman, nibara naman. Amen? Not flowing, stagnant, napasabunta, nga kung ang tubig, adunay nakabangil dito sa babaw, dili niya siya mulapos na to sa ubos. Amen. Nga naman ay nakabara sa babaw. In order nga ang gripong muagas, kinanglan sumayo to sa tubero, o diin katong naib lugar nga nag-stagnant siya, tuaw to sa tubero. Amen? Nakitang din mga tubero, hindi na tapag bato-batuga na, yung mga muslot na lang na hos. Ito yung mga suwito na. Niyo si Pito, katong mga nangalakad sa Ginoo, na stagnant tayo lang una-una, kinanglan o kayon. Remind us, let us change, let us move on, nga atong una-una mga igsoon, kinanglan nato ni siyang o kayon, aron ma-remind ta, nga naitulog o pulaton sa Ginoo, nga kinalang uprahon, nga dili ta maglaylay, nga dili ta magkapoy-kapoy. O kayon. Amen? May mga brown biano sa pambalay, usay kapoy kita, bibi na tumaubra naman, kapoy. Ang bulaton sa Ginoo, gisamon sa Dios natong mga Kristohanon, o may mga panahon na dili nato maubra, nga naman, stagnant ang ato ang kinabuhi. Not flowing. Amen? But this morning, let us stir up our minds, o kayo na to ang una-una, let us remind by the word of God, atong na taon niya ang 2 Peter chapter 3. Kanang whole chapter diya, ng taong tanak, kung sa may mga verses diya, na posibleng luukay sa tuwang mga una-una. Amen? So, let us focus in 2 Peter chapter 3. Kung sa may posibleng mga butang diya, pastor, nga posibleng luukay sa ako ang una-una, nga magdili ko mag-una-una nga kapoy, aron dili ko mag-una-una nga laay, aron dili ko mag-una-una nga luya. Amen, yung people? Amen. Basi nabot ka sa stage room, na mauning tulog. Basi na lang ka sa kapoy, kalaay, o kaluya. Basi na ka ng stage room. Gusto sa Ginoo, i-remind ka sa 2 Peter chapter 3. Amen? Manong ang tao o ang Kristohanon, dili dapat na magluya o maglaay o magkapoy sa kapangalagad. Kinahanglan o kayo niya ang iyang una-una. Number 1, because in these last days, pamati, the people are always thought for his own future rather than heavenly things. Amen? Hibalong ibiya, kung kaya na dahil mong una-una, basi nisubay na ka sa landas kalibutan. Hibalong ang Bible ang ingon, nga kung maabot na ganin na nimo nga kinabuhi or attitude, minumdumi, biya, nga sa katapusan na panahon, ang batasan sa mga tao sa kalibutan, kanunay lamang silang naglantaw silang kagalingon para sa ilang kaugmaon, rather than para sa bulaton si Ginoo. Amen. Asa na ito na mabasa, Pastor? 2 Peter chapter 3 and verse number 3. Kung sa inyo sa Bible, sa nahibalong niini ang mga una, na tunay na ngabot sa katapusan ng mga adlaw, ng mga mayubiton, na nagalakaw subay sa ilang kagalingon, ng mga pangibog. Amen? Amen. Nasabta na ito, Bible? Right. Nga kinalan ang mga Kristohanon o kayo nila ang ilang una-una, kay
Kaya masibag ang atong una-una, nakasubay na sa lagda sa kalibutanon nga panguna-una. Amen. Amen. Nanong may mga Kristohanon nga batiyon ng kakapoy, kaluya, kalaay, nga naman, ang ilang una-una, wala na sa bulaton sa Ginoo, naana sa bulaton sa kalibutan. Kaya ginoon ang Bible, sa katapusan ng panahon, moabot ang panahon nga ang mga tao, musubay lamang sila kaugalingong nga lagda, mga usakunin, kaugalingon nga pangipo sa mga butang sa kalibutan. Amen? Napanguliha? Kung saan ang ato ang kinabuhi nakapokos, ang ato ang kasing-kasing nakapokos sa butang sa kalibutan. O niyo ang Bible, kung saan malimtan na nato ang simbahan, kung saan malimtan na nato nga ang Ginoo, yung Bible, kung saan may ibalos na ko sa Ginoo sa tanan niyang kaayo sa akong kinabuhi. Amen? Amen. Hindi ko ibaylo ang presensya mo, Diyos, na kanta na no? Sa mga butang ng kalibutan. Kaya mga butang sa kalibutan, what? Lumalabay lamang. Apan ang presensya mo, walay katapusan. Amen? Amen. Isuon ka na ang klase pala nga pagdasing mo, mukay na nasi mo kasing-kasing, oy. Right. Niyo si Pito, kaya rin mo na niyang kasing-kasing, di? Nanong luya ka sa mga pangalagan? Nanong lahay ka? Nanong wala na kayo bili? Wala na bili ni mo ang bulaton? Ano naman? Stagnant ang imong kasing-kasing mo panahona sa butang kalibutanon. Right. Amen? Muna sa ato ang kinabuhi, so let us remind that being stagnant Christian, pamati, ang stagnant Christian, our life is useless. Dili na kita magamit sa buluhaton sa Ginoo. Ang stagnant Christian, our life is no longer no goal. Kung stagnant Christian taong sa nitabo, ang atong kinabuhi, wala na tay goal. Right. Kung sa tawag ng mga taong wala na goal. Walang goal. Yaot balay. Nakasipo pa lang tawag na kuwang goal. O sa ato pa ng pinulungan, kulang sa goal. Amen? Pagod. Ang mga kinabuhi sa stagnant Christian, kuwang goal, kulang sa goal. Tawa mo no? Kinuha mo na. Kabalong ka kung wala na kay goal sa mong kinabuhi. Kuwang goal. Kulang sa goal. Amen. Wala kung stagnant ang atong kinabuhi, hindi na ang flow ba? Ba't tayo gusto mo din ang flow? Kung maganda. Wala na kay goal, stagnant naman ka. Amen? Amen. Sugad, ako ba, hindi pa yung sugad. Nag-flow man. Ba't tayo ganun ko? Basta di nag-flow? Luya, kay mulawas na. Kung ka na, mga papa, kinahanglan, exercise mo naman. Kaya magsikip kakao, tangdok, sikip kakao, cholesterol, ang inyong dugo, bubara na. Muna, isod ka, itikal mong tiil, sindali ka arthritis-on, ano naman, ang imong dugo, dili nag-flow. Amen. Muna, tambak sa doktor, dagandagan kung may time, lakaw-lakaw kung may time, ay, ang balik katawa, kaya isod na na, magdagagan siya katawa. Jogging. Oh, kung kami pong ehersisyo, pag may time na naman, kinanglan ang dugo, normally, mag-flow, gina siya. Hindi na pwedeng mag-stagnant, naman, o nainungdan sa high blood, o kung sa mga ubal yan. Amen? Ang Biblia, si Pedro Nimon, in order for us na dili ta mag-stagnant, even a Christian, dili mag-stagnant, kinala ta mag-stir up sa our pure minds. Kung kayo na to, kung tao na to, itong kasing-kasing, kung kayo na to, itong huna, na naman, inining kinaduya, inining orasa karon sa katapusan ng panahon, ang una-una sa tao, nakapokus lang sa iyong future, wala na naguna-una sa ganit nung nabutang. Amen. Pero ma-remind mo naman, anak pastor, kayo usahay, kung mauna lang na atong focus. Uy, stagnant imong ginabuhi. Amen? Kuwang-gol na ka. Kulang sa goal. Pasalamat kay Sony ng tapon nga ang Biblia kanunay na ito ni maghatag og reminders na dapat kita mga Kristiyano na atay goal. Amen? Amen. So our goal is here na makagalataw ka lang sa Ginoo. Amen. At thanks God na ginahinay na pabatyag ang Ginoo na gamit ng matakusa, and then we are growing and increasing in numbers. Amen? So ipray ito ng mga naduga, ipray ito ng mga baguanon. Amen? Kaya hindi kita makabili stagnant. Amen?
Basta stagnan kaniyang simbahan, dili na mag-increase. Gani, mag-decrease na. Salamat dito ngayon na, pinabalik. Amen? Dili na stagnan. We are flowing. Amen? Ang bulwaton sa Ginoo, nagsigil na tagtanong, kay mauna ang atong meaning sa itong kinabuhi, ng minulutanan. Gibuhi kita sa Diyos for planting. Sige na tagtanong. Amen? Kung kabalo, magkadagaw, sige magtanong. Kung ano yung gusto sa Ginoo, nga mag-flow ta. Amen? That's why we need to shake our minds, change our minds, move on in our minds. Aron dili ma-stagnant ang atong mga utok. Ano yung sa'yo mga stagnant atong utok, no? Kung sa may buhing at buhay ba, pastor, na-stagnant akong utok. Karabang, ang kahapon, mo rin po nahunan mo pagkabuntag. Ang karon, mo rin po nahunan mo pagkasulat lang. Stagnant, yung mga utok ka na. Wala na kay plano para sunod adlaw. Ano naman, stagnant yung mga utok. Ano ba, sulado? Kita, karon, wala ang ko. Pagkaugma, naaga po. Pagkasunod daw, wala, luya ninyo. Na naman, stagnant ang atong utok. Amen? That's why we need to stir up our minds. Naroon, pastor, aron ang ato ang kasing-kasing, mag-flowing isod ang kanindot sa pagpangalagad sa Ginoo. Pamawala biyang danas pagpangalagad na basta flowing. O niya, hinumduman na ito isod, only what's done for Christ will last. Only what's done for Christ will last. Usmo na ko, ang butang igsoon na mulangtod o mulungtad, kanara mga butang naghihimo sa Ginoo. Usmo na ko, ang mga butang na mulungtad, saan mulungtad? Muhangtod o mulahutay, hinumdumi, o kaya na yung utok ron, kanto ng mga butang naghihimo sa Ginoo. Tapos sinaturo ka ng butang sa inyong palibot na imong naangtod. Naangtod as kanturan. Kasi nagtungo ka igsoon, nagkanang naanin mo karon ng butang, mulangtod na atos kanturan mo lang. Ang butang igsoon na mulungtad atos kanturan, kining mga butang nga gihimo ni Kristo. Kung sa mani, kaluwasan. Mamatay na lang ta ang kaluwasan na nagyapon. Gusto maangkon sa tanang mga katawan. Amen? Simbahan, mulungtad niya ito sa kanturan yung Bible. And the gates of hell will not prevail against it. Simbahan mulungtad eh. Mawala man ka, mapalayo man ka, pero simbahan di mawala. Ayaw ginayin ko malingon. Kung wala na po diha, wala na po sila. Nasa iyo ka, dili mo ang simbahan is Ginoo. Amen? Mo ni butang ang mulungtad. Muna kung imo itutok, imo kinabuhi sa gawas, sa mga butang sa kalibutan, mawala yung treasure sa mga tao, mawala yung Kristo. Pero kung na kay Ginoo, dili tanan diya nakapokus ang imong kinabuhi. Kaya kung diya nakapokus ang imong kinabuhi, may pagpanahon nga mas stagnant ang imong una-una. Mas stagnant kita. Amen? Oh. So muna, i-remind ka ni Peter na stir up our minds. Ha? Gusto mo na ba mo diha? Dili sayok na magtinguha kag butang. Dili sayok na magtinguha kag nindot na balay. Dili sayok na magtinguha kag daghan nga mga hiyupan. Pero yung domini, wala nakatuon ang imong kinabuhi diya nga mga kaning kalibutan. Amen? Dili na mo may horizon ng nakas kalibutan. Muna o kaya gyud imong nahuna. O kaya gyud. Ang atong utok ato agining sa kutahon. O mo man ay mga pinulungan mag-away. Ikaw ba? Ay, pinagulay. O kaya mo rin ang utok. Parang sa madungog na ito, kung maglanis ba? Oh. Pero di sa Bible parang daan, nakita na ito, manaagi din si Pablo ng ingon. Let us stir up our pure minds as remembrance. O sa kano? Hinong. Amen. So, ato makita yung soon na kinanglan ang magustuhan ng magbata. Ayos tinawig. Nabata na bata? Nabata na ka? Not physically awake, but spiritually awake. Amen? Hindi ang ipasabot ni Pastor, kanang pagkatulog na physical. But what I mean is spiritually awake. Kaya kung spiritually awake ang usa ka tao, makita o diya makita na to kung saan iyang focus. Amen? Amen. Diya na to makita kung saan iyang focus.
O diya na to makita igsoon, wala nang pasabot na kung gilaay ka, gikapoy ka, dili ka, ikaw lagi ang pinakadili ka spiritual awit. Kaya kus ko na ko, kitang tanan, giagi ta diha eh. Makaranas na ng klase nga sickness eh. But listen, kung spiritually awit ta, every, matagpuan ba? Matagpanahon gid ba? Karami tao nga itong kagalingon, ginapokus na to sa mga butang, ayas ginoo. Kung spiritually awit ta, may mga posibilidad nga moabot na yung mga butanga. But listen, kini mga butanga dili nakahandol sa mga kinabuhi. Why? Ningon ang Bible, si Peter ingon, sa katapusan ini kapanahunan, ang mga tao magsunod lamang silang kagalingon nga pangibog sa mga butang ni kalibutana. And we believe nga dili tabilong niya ng mga tawana. Amen? Nagtuutang nga wala tabilong niya ng klase ng mga kasing-kasing. Why? Because dahil simbahan, bukod doon nato, nga dili ta mo more focus sa kalibutan kung dili sa butang na langit doon. Amen? Amen. Ano yung purpose na nung na simbahan? Ano yung purpose na nung na simbahan? Nga naman, kaya kung mag-focus na diya, daghan na ka. Kaya kung musabol ka diya, pilti na nato nagana, millions of people. Ang tawag namin yung Turkey o Syria, almost 40,000 people died na pataas. Pila na ito ang buwan? 40 na gabi. Amen? 40,000 plus ang pangutana. Pila ko katawa ito na naay Kristus kinabuhi. Pila ka mga tawa ito na Ginoo. Mas sa siyempre, nasabdan ako, makatong mga tawa na siguro na ito nakapokus sa butang sa kalibutan. Ano naman, pila kayo nga isinari dito. Amen? Imagine ako, no, pila ka kaluluwa o talag ang mahulog sa impyerno kung wala Ginoo. Na, muna, karon pa lang daan, kita manana sa sulod sa simbahan sa Ginoo, o kayo na itong pirmi ang itong kasing-kasing, nga untan sa malabot na panahon, dili ta mahimo, mapariya sa mga tao, na nag-focus lamang sa butang ng kalibutan. Amen? Amen. Let us stir our minds. Ikatwa, why we need to stir our minds? Number 2, because Jesus is coming. Amen? Nanong kinanglan na ito kung kayo lang ito ang utok kung gunahuna na sa mga panahon igsor, mababot man ang kalaay, kaluya, kakapoy, huy, igsor, ayaw kita ang padala. Naman, hinong kami, hapit na mabalik ang Ginoo. Good. Dili na ni panahon nung mabaksan ta. Dili na ni panahon na nung mamatras kasi mga pagpangalagan na naman. Hapit na mabalik ang the King of Kings and the Lord of Lords. Kamalo ka, gimension ni Peter, pila na katuig na ilabay, sa una dugay na, kagiwali nila, mabalik ang Ginoo, how much more karon? Good. Amen? Siya na Matthew chapter 24, maabot ang panahon, na makadoong ka mong gera, nasol batong nasol, adunay kagutom, adunay linog. To diverse places. Kung saan na siya, pastor, nagpasabot na, katapusan na, no, dili pa. Dili pa na mong tribulation. Amen? Nagyo ng Bible, basta madungog na ninyo, timani, mauna kini, ang sinugdanan sa katapusan. Hindi ang pungutanan, ang kadungog, diba ka? Sa una sa kong panahon, grade 3, grade 4, grade 5, mapagin mo kadungog niya ang klase yung mga tayo dyan. Isi bulakir ko taso na kung taganong. Pero sa panahon na nagdagdag ko, naku, grabe na ginawa, madagdag ko talang ba? Kaya kita po nga, wala kita'y alamang kanya ito, para na to, ang explanation na niya, musuon na po ng science, para na pastor, natural disasters. Normal gina siya, pastor, ginaaman gina siya. Di magina ito na maramamagay, natural disaster, karang masulat naman muna, pastor, na lagi mga kausapan ng kalibutan. Pero wala makakabalo nga. So wala pala naibawi sa tao, nasulat na lang sa Biblia. Yung sa kanto, kung saan ito yung tao. Una pa kasi mga writer. Amen? Amen. Napasabot igsoon na kung mabot sa ito ang kinabuhi, kini mga butanga, o kayo na ito ang atong utok. Uy, hapit na mabalik ang Ginoo. Hindi na kaputing magpadayon sa inyo ang klase ng kinabuhi. Amen? Let us change our attitude, let us change our mind, let us change our action, and let us change our focus because Jesus is coming. Do you believe Jesus is coming? Ikaw, pastor, barang sige magkagawali ni Iso Cristo. Sa una naman, nagsugot pa rin, gawali ka hangtod karon. Gawali lang yapon ka, o sa may problema diyan na. Sa may problema diyan na, pastor, o sa may problema na diyan. Kung sige ko bali. Radikal mo. Ha?
makalimot. Di basahan ko nito ang Bible kung may problema. 2 Peter chapter 3 verse 4. Okay. 2 Peter chapter 3 verse 4. Pamati mo ha. Oh. O magaingon hain na ang saad sa iyang pag-abot. Kay sukad ang amahan ng atulong, ang tanan ng mga butang na padayon nga mao sila sa gyapon suka sinod daw sa kaubaon. Mao ni giyo sa mga tao. Sige na mabalik, hapit na mabalik ang Ginoo. Hay naman na yung hay naman yung sa pag-abot. Dumatay na lang ang mga tigulang. Dumala na tundaan ng mga nalulundula. Mao ni gyapon tayo isulti kanya to. Hantod ron, mao na gyapon ay mong isulti. Diba niyo ng Bible? Pero sa ito ba sa Bible? Verse number 5. Kaya niini sila kinabubukon ng mga ignorante. Mapinagi sa pulong sa Diyos ang mga langit o karaang panahon at ang yuta nga malagalungtad gikan sa tubig o diya sa tubig. O sige sa verse number 5. Kada mga tawhana nga nagsigig pangutana nga nangamatay na lang ang rulo nila, nangamatay na lang mga tibulangan, atong karong giwali na magyapon magbalik kada mga tawhana mga ignorante. Right? Ang Bible, nang ignorante man pastor, klaro kay gingon sa verse number 9. Verse number 8. Ito yung verse number 8. Apan mga hinigugma, ayaw ka mo pagkabalaka sa ignorante nini usa ka butang na ang usa ka adlaw sa Dios sama lamang sa usa ka libo ka tuig. Amen. Kung ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw diha sa Dios. Amao di ay Right? ayaw katingala nga sa unang panahon giwali ang pagbalik hangtod ron si pastor gawali na gyapon muhali na po ko sa tuig muhali na po ko diadto diyan ay kabalaka na naman kaya ang adlaw sa Ginoo usa ka adlaw usa ka libo ka tuig na to. Ang usa ka libo ka adlaw sa kalibutan usa ka adlaw in the sight of God. Karon na pangutana. Pabalaka pa baka ang iwali pa maninga duha pa man ta adlaw sa Ginoo. Amen. Amen. Kita na ang una-una lang ignorante nga naman ang gibasihan nimo ang imong edad. Pila may edad nimo taon? 70 minuto segundo na sa Ginoo. Right? Napuyo na ka na segundo sa mata sa Diyos. Sa mata sa tao, taas kang edad. Pero sa mata sa Diyos, segundo na ka. 70 katunga ka sa kalibo. Huwag mong galing ka kawan po. Amen? Amen. Wala nga sige pumunta na, ayaw si pumunta na. Nga nang remind na si Pastor, hapit na mong balik yung Ginoo. Nga naman, kaya nga ito kasi kaso muna, stagnant eh. Malimot tayo sa promise sa Diyos. Amen? Kalintan na ito ang promisa sa Ginoo sa hay. Muna mas stagnant ta, pero dalay, ayaw pagka-ignorante sa masuban. Yun ang Bible, ang usang kalibo sa katuig sa kalibutan, usang adlaw sa Diyos. Ang usang kaadlaw sa Diyos, usang kalibo katuig sa kalibutan. Diya sa mga anak. Yan may balik ka. Pabalikan na niya yung Ginoo. Pero malakatod ka ron. Wala pa ang Diapon. Ito ba ka sa verse 9? Matawin yung verse 9. Ang Ginoo dili langay-langayan. Tao na may langay-langayan. Amen? Tumati mo yung pastor? Ano ba kinsay langay-langayan? Kita. Bata mag-uo. Meron di ha? Ang langayan, igsoon dili ang Diyos. Kita. Right? Amen? Sa'y langay-langayan mo ta. Sa'y paluya-luya mo ta. Diyan ang Bible, dili mubalik ang Ginoo hangtod dili tanang mga tao makahibalo sa gospel. Napasabot ka dili sa mubalik hangtod kini mga tawanan nga wala pa nato ngadto. Makabalo na sa gospel. Nakarabutan na kabalo na ba ng mga tao diha? Tanan? Wala pa oy. Piki sa kalangay-langay ang Ginoo kita. Oh, mo na diha. Kita. Ano nga pastor? Kinapadala tas itong galuya. Kinapadala tas itong kanyo. Kinapadala tas itong kalay. Kung siya purpose, kaulaw pag yun, dili na kasulting. Ato suba, ako ba Gigi, napainom ka nito, kung ginong ato. Hindi, pabalik ko na yung Ginoo. Kaya may ingon naman ito. Awa mo ko, kabalo. Paniyara ko na meeting. Pero wala kikita ko sa meeting. Kapalapin ko. Wala mo ko hindi. Pero bumagal lang sa kanibang purpose, mga matambong lang. Yan ka, hindi lagi mga silingan na ito nga mga makasarili. Silingan kami dako, huwag kami kuhita. Wala na yung meeting, wala na yung story po. Amen? Sa may ilustrasyon na, huwag ka pa'y bawa. Talon, pumiyong ka. Doon ka nung kayo balik ang Ginoo sa una, pamana, kung pumalik, nakabalo na tanan. Yan ang Bible, ang Diyos dili langay-langayan. Sa mga liwangan ako, ang Ginoo dili langay-langayan, may tungod sa iyang saad.
sama sa giisip sa pipila ka tawo nga pagkalangayan. Apan na inantosom narika na to, dili buot nga adunay malanglag. Apan ang tanang tao makadangat ngadto sa paghinulsol. Mao di ay. Kabalo ka ang wala pang step ang Ginoo tiyo nga trompeta mo balik siya. Kabalo ka? Ikaw karon nga naglingkod diha wala pa ka naghinulsol. Kapag masilingan nimo nga wala pa kabaloy Kristo, wala pa to naghinulsol. Ang ipaabot sa Ginoo, mubakting ang trompeta anytime. Ang ipaabot niya nga kitang tanan sa kalibutan maghinulsol. Right. Ang ipaabot sa Ginoo, 2 Peter chapter 3 verse 9. Amen. Amen. Kung let us stir up our minds, kang atong igsoon usay ang atong kinabuhi, maabot patiha, una-una yun, nga ang Ginoo mo balik. And if God is coming, and if Jesus Christ is coming, salvation is needed. Right. Amen? Mamatay ang tao na wala Ginoo, impyerno gid siya. Mula, adunay mo balik, kinahanglan yun, tanan makangkol sa kaluwasan. Right. Amen? Ikan lagi na. Sige na kagsagsa, musa nga laga si Ginoo. Maaptan kas kamatayon. Pagkapos kamatayon, ang pangutana, asa mo kapaingon? Asa mo kapatubang? Ha? Nawala na ba nagkitublo ni sa Bible? Pero pastor, ang itublo nito, malaki yun ko. Pero diyan ang tabag magkita ron, na nag-claim ka langit. Pero may something wrong. At sa point na tayo naroon magsatanay. Nga naman, kung ang Ginoo mo balik, salvation is needed. Ang pangutana, luwas na ba tanan? Pagkaangko na basta luwasan? Hindi na ba yung tingin? Amen? Amen. Ang purpose ng mga simbahan, abo ng tao, maawil sa kaluwasan. Amen? Remember, I will build my church, and the gates of hell will not and the gates of hell will not prevail against it. Remember, tukuron po ang akong simbahan. Nabisa ng gangaan sa impyerno, dili kabuntong nini. Karon, kagitukod na si ginawang iyang simbahan, nagpasabot na ay kaluwasan. So may pulos dito matukod na buhay kaluwasan. Amen. Amen. Kung sa may pulos na isakay ka sa jeep, mawala man ka kabalong asa na patubang. Para rin niya sa highway, sakay-sakay lang. Tanaw na itong mata, di ba kamatalang? Amen? Kung sa'y pulos sa simbahan, kung wala man tayo kaluwasan, kung may mo lang ka nga, Ginoo na bahala. Kung may mo lang nga, siya na bahala. Wala na nag-ingon ka, nga muambang ka sa bungaw. Ngayon ka, aw, Ginoo na bahala. Ambang. Sito ay kumambang ka nga, kaya jacket, kadang parachute. Lord, ikaw na bahala na ko. Ambang ka na parachute. Kadang, sigurado na. Ambang ka tumas paway. Lord, ikaw na bahala na ko. Kaya jacket. Lord, ikaw na bahala na ko. Nyambang kang susulo lang. Huwag mo tapat mo niya. Ambak atulas ka. Manigurado na lang kung ako kaysa nimo. Amen? Mao na sa simbahan. Dito ako sa Ginoo yung simbahan niya walang kaluwasan. Masa may pulos na. Amen. Amen? Amen. Pumanig siya niya. Uy, sobra. Para kinanglan, kung ang Ginoo mo balik, kaluwasan importante. Right. Amen. Ikadua, let us be watchful. Let us be watchful. Salvation is needed. Let us be watchful. Saan yung watchful sa Bisaya? Ha? Mabi na tayo. Mabi na tayo. Ginawa ko yung kapadyaw, di ba naangay ko tayo saan? Ako mo kasi parang mo na, ispulis mo dito. Kaya mo ang atong kinabuhi. The time given from God is the time to plant a seed. Amen. Kung ato na pa'y oras na gihatag ang Ginoo na to, mo na mga panahon na nga magtanong ta. Apa mo diha? Apa mo diha? Samtang katanong ka sa oras na gihatag sa Ginoo nimo, pagbantay. Pagbantay. Nga naman, kaysa imong pagtanong, igsoon ay mga manok sa kilig na magsulog. Right. Sa imo ang pagtatanong
karon sa unahan ni Son, daghang mga langgam nga naglalantaw nga gustong mutuka sa inyong gitanong. Right. Amen. Be watchful. Ang Ginoo mo balik. Samtang katanong ka, hinumdum ibiya kung unsa na ang imong gitanong. Para ba na sa Ginoo o sa kalibutan o nabutan. Hinumdum igso na sa imong pagtanong, kinalay mong hawanan dalan aron matarong og tubo katong imong gitanong. Right. Amen. Amen. Ipikan sa to ang kinabuhi. Pamati. Pamati. Nakadungog na pastor? Ayaw mo si istorya diya kay video ko kadungog ninyo. Ako sa sakit ako para yun. Pamati. Samtang katanong ta, in regards sa our life. Kadadlaw katanong ta, lantaw na to kung unsa ang feedback sa itong gitanong. Right. Amen. Because there are tendency, my tendency, na kung unsa ang imong gitanong, mo feedback ko lang balik mo. Right. Pabantay. O kaya yun ang imong utok, kung itanong na mo, o kaya yun ang imong utok, kung imo ba ng padayonon. Amen. Amen. Yung dumi, kinsa ka ito matanong o dautan, mag-ani o dautan. Si kinsa ka itong magtanong o maayo o matarong, mag-ani o maayo o matarong. Karon, ang imo bang pagtanong imong gi huna-huna dan? Right. Timanibya, basi makapit ko na sa pabalik sa Ginoo. Timanibya, basi maka-affect na sa second coming ni Jesus Christ. Nga naman, Pastor, may tendency mo nga nga to ang kinabuhi, gigamit na to, nga walay mapinatayon. Be watchful. Wala kinanglan kita nga mga Kristohano, kaya nagtuo mata nga mubalik ang Ginoo. Ito kung mubalik ang Ginoo. Right. Ito mo dili. Amen. Ito mo dili. Balik. Amen. Amen. Balik kita. Life is opportunity. Ang mga tanah, napa ba kayo kinabuhi ron? Napa wala? Amen lang. Naapakay oportunidad. O kanang oportunidad nga gihatag sa Ginoo niyo karon. Tarungan na paggamit. Kay hapit na mubalik ang Ginoo. Amen? Be watchful, be wasteful, be not wasteful. Unsa nang wasteful? Ha? Wasteful, unsa na? Ayaw po pusik-pusik. Atas mga batanon, natawa. Natawa niya, batanon, natawa mo diha. Bantay lang mga batanon. Mamatay batanon. Ako, dili naman ko batanon, pero wala ko experience sa ginagawa yung batanon. Bantay batanon, ha? Kaya nalang doon ba? Ang mga batanon, unsahay, wala maupay ang utok o kasing-kasing. Right. Amen. Mamatay batanon. Na naman, unsahay ang atong kinabuhi, nakapokus sa butang kalibutanon. Natawa ninyo ng mga tao ng backslide, unsay tsuras na. May kamong mga batanon na naadre karon. Dili na plano ninyo, plano na sa Ginoo anong namadre ron. Kunya kung mubiya mo sa pangalaga, di ko na plano sa Ginoo para ninyo. Kinsa may gusto nga ang tao mubiya sa pangalaga, kinsa gusto? Ano yun mo? Wala. Amen. Muna kung mubiya ka, ang message niya, nag-usik ka sa panahon. Amen. Kuya, inom kami lang. Na kumubiya ka sa Ginoo, nagtawa lang ang mga itsura sa mga namiya. Yan ako sa kapastor. I have experienced 8 years in the village. Nakita niya ang kasi-kasing naon sa mga kabatakunan. May gwapo, may maot, kaya dili kay maot, ako dili kay gwapo. Isa, usa kabutang ako nakita. Nakuha, usa ka batanon o usa ka yam, naa sa bulaton o naa sa Ginoo, hapsay ang iyang panagwayon. Pero sa diyan nakita na ko ang mga tao, mga batanon, mawala diya sa Ginoo. Bubot kayo ang mga naon. Pero napangutana. Kaya na naman ka sa Ginoo. Makonsider pa nimo nga ang imong itsura karon. Pakupunto na sa Ginoo. May ang people ko lalaki. Email ko lang kung kabibuto mo na imong itsura sa mga naon. Ha?
Amen, dali. Amen, dali. Nang tawa ninyo. Niyo na sa pastor. Dili na ko ha. Usan ka pastor. I've seen a lot of teenagers. Piso. They are in the church. Kita na ko ang mga young people na nagsadya na sa balaton sa Ginoo. Pero nang ibalik pag sa kalibutan. Dito na kayo nito ilang naong din sa simbahan. Pero pag ako nilang balik sa kalibutan, ngayon sa pastor, wala nagtanding at asking bungot. Amen? Well, ako na nagminaw po ko, nikatawa po ko, nga walang isang po po diyan storya. Amen? Amen. Na naman, pastor, kung bibiyak ka sa Ginoo, tupli ka. Magbupa ang mga itsura, magbupa pag hindi mo kinabuhi. Right. Hindi mo makapatagpag sa mga itsura. Ang magbupa ng mga daan, makapagtagan pa ka. Manakit sa itong mga tao ni Bia sa Ginoo dito semua. Ako yung supra mas naon sa piniliso. Di na nakila. Nakinsan mo yung tawanan eh. Ano ba lang yung people ba? Yung people din na ako. Ano man, wala. Guba na, guba. Amen? Amen. Wala na. Hindi na mapuslan sa Ginoo, no? Ang kinabuhi. Wala na. Ano man, gausik-usik. Amen? Pamati, igsoon. Bayang people mata, badag ko mata ni ikaw tohor, pamati. Kung magusik-usik ka sa oras na gihatag sa Ginoo nimo, o nimo o nako, himani, ikaw ang nakalangan sa pagbalik sa Ginoo. Right. Kita gulong ng langan, oy. Wasteful. Ikaw pa, be worthful. Kung saan ang worthful? Ang imong kinabuhi, tagay tao bilig. Ang imong pagpangalaga, tagay tao bilig. Soon, kaya motokan sa mga dili, dagang mga tao karon, na bisan Kristo hanon, wala na magamit sa bulaton sa Ginoo. Nga naman, ang palataw sa ilang kinabuhi, walay bili. Nga naman, kaya nilang utok, ang atong kasing-kasing, wala maukay. Ito po hindi niya basta, ay, maulaw ko. Stagnant ang imong kinabuhi. Hindi mo buro ko po hindi niya pastor, nga naman. Wala ko yung kuwan, wala ko yung kaibalo. Stagnant ang imong kinabuhi. Amen? Amen? Ako niya, Right. wala masipyat o upili ang Ginoo nimo. Amen. Wala masayop ang Ginoo sa pagpili nimo. Amen? Amen? Amen. Ang nasayop, kita ang atong una stagnant. Right. Amen? Kung masayop ang Ginoo, ano man, kaya ang Ginoo yung son, kung upili niya siya, ako siya, makadik ka. Natawan niyo si Moses. Natawan niyo si Jeremiah. Natawan niyo si David. Maglingiron kay si David man. Pagtanti ni David o ni Goliath, ngayon mga tao, nasipit magpili, gune. Ano naman, si David ikanti asi si Goliath, dako. Si David, piso. Gamit ito. Ngayon ang uban, nasipit magpili. Pataka magpili. Katawa nila. Pero oras na kabalo, wala masaya magpili ang Ginoo. Right. Amen? Amen. Binaw pa si David. Sulat ko ng balik-balikon. Sulat pa ta. Binaw mo gina. Kaya mahal. Sulat mo gina. Daw. Ano naman, wala masipyat ang Ginoo pili. Amen? So ang atong kinabuhi, worthful. Dapat na ay bili. Amen? Amen. Kung Kristohanon ka, kanita tao sa insakto. Ha? Amen? Number 3 and the last. Ano ginalaw kayo na ito atong kahukong na? Because judgment is coming. Amen. Asa mo na ito na mabasa, Pastor? Asa mo na mabasa? 2 Peter chapter 3 verse 6, 7. Yun ang may pinagi nini ang kalibutan nga diha kanya to ingon nga gihunupan sa tubig na laglag. Apan ang mga langit ug ang yuta nga ana karon pinaagi sa mao nga pulong gitipigan gitagana ngadto sa kalayo alang sa adlaw sa paghukom. Amen. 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 Apa niya? O adlaw sa paghukom o kapiltihan sa mga dili Diyos nun na tao. At sa kayo sa Bible, amati mo, nano ko kayo na to itong nauna, kanino Bible na ay hukom. Una ang hukom igsoon, mao ni. Una, hukman sa Ginoo ang kalibutan. Amen.
Amen. Ingon ang Bible nga ang kalibutan nato nakita karon sunugon ni sa Dios pinaagi sa Kalayo. kalayo. Diapag yun. Napay sumpay. Naayukong yan ang Bible. Kapildihan sa mga taong unsa yun diha? Unsa yun diha? Dili. Diyos nun. Diyos nun baka ni mutagon? Yes. Perdition to ungodly men. Ang pangutana, Diyos nun baka nining kabuntagon. Yes. Yun ang Bible, perdition. Kapildihan. Amen. Amen. Diyos nun baka nining kabuntagon? Diyos nun. Lahi ang Diyos nun o relihiyoso. Balik ko na ko ha. Basi bago pa ni ko ninadunggan. Lahi ang Diyos nun o relihiyoso. Na mga tao nga relihiyoso, andang mamatay sa iyang relihiyon, pero dili Diyos nun. Amen. Ikaw lang yung ipaglaban ng iyang relihiyon, pero ang iyang kinabuhi, dili Diyos nun. Amen. Amen. Niyo na Bible, kapiltihan sa hukom sa mabot niya itong mga tao nga dili Diyos nun. Ang pangutana, Diyos nun baka nining kabuntagon. Amen. Anak ko ba sa Ginoo nining kabuntagon? Right. Sometimes may sa mga ginabuhay nun, kusog kita mo claim nga anak sa Ginoo. Pero sa hay, liwat na siyawa. Ang Ginoo dili dalo. Ha? Ako ka magdinalo. O yan, pastor ha? Kung sa'yo dagang tao nga mo claim nga Diyos nun, pero liwat sa yawa. Oh, Mama, ka-Diyos nun ako, pastor. Naiba. Kung yung ginabuhi, liwat sa yawa. Ang uban ng bugiro. Bantay ha, bantay yun. Bantay. Kung yung katong bata, itong papang gagawin-duyan. Sa bata, gawin sa bata. Murag ako, murag dili. Sikanta siya. Murag ako, murag dili. Paligo siya. Ito na ginaliwat. Lantaw niya, puti mang putiyas bata. Siya puti may tuma. So, murag ginig ako, murag dili. Paglantaw na silong, tangos, magigilaw. Kung yan siya puti bislatan. So, murag ginig ako, murag dili. Sama naman yun, namin ako. Ayaw ko po na kay mama. Karong kayang bata, ni dako mo ng bata. Apa mo diha? Bantay mo kung sila, clean mong anak sa Ginoo niya, yung nahatang yawa. May ano na. Ngayon papa, durag ako, durag dili. Ni dako mo ng bata. Karong kayang bata, kung nila pa kung halang kay baba, kutaw sa masulti, mamatay. Grabe. Pagin na, laki, ang patay Ginoo. Ano sa limita abot? Eh, masulti yan, ibi. At kaya naman mga bata, masulti, madagandagan ang masulti, wala galit. Lolo, ano yung patay na niya? May stroke lolo. Skipi na, iksi. Skipi na baba. Sabi mo kaon man. Ah, hindi mo kaon. Lola, patay na. Sino ng papa? Hindi ka, diba ako gusto mo dali. Kaya po nagbiyonin ko yun. Parang ako, parang dili. Pero ngayon ang bata, duhagwawan siya. Papa! Sulti mo yun! Patay ako yung sunod! So, bilang segundo, minuto, huwag na namatay, Papa. Oh, ay na ako sige. Pero, kapag ato na siligid, na may katulda. Ano siya na diya? Si pare namatay. Pare. Klasik mo ito yung aman. Sa ato pa, hindi siya mahal. Kaya mahal. Sakto ko yung tatang, murang ako, murang dili. Amen? Amen? Amen. Mao na nato. Naata sa simbahan, gasimba ta sa baptis. Wala ni paglipod. Gasimba ta kada Domingo, nag-claim tang Diyos nun, pero liwat ta si Hawa. Nga naman, pastor, Diyos na natong baba, ang Diyos na natong pagtuo, pero ang atong binuhatan, iya si Hawa. Right. Yun ang Bible, no? Kapildihan sa mga taong dili Diyos nun. Ikaw nag-claim tang Diyos nun, pero ang imong binuhatan, iya si Hawa. Right. Salamat po niya itong binibigil katong mga tao na mga anis sila kinabuhi. Right. O katong inyong gisulat kipren sa Ginoo, tumana to na naman. Yung ang Bible, dili ka may mong Diyos nun kung ang imong binuhatan, liwat sa yawa. Right. Amen? Anis yun sa kinabuhi, pili na sa Ginoo. Pagkata na ta. Amen? Amen. Diyos nun ta, dapat mo reflect ang atong pagkaliwat
sa Dios. Right. Amen. Amen. Diyos ng taas at maliwat. Sa Diyos. Pili sa silingan. Sa Diyos yun, sa Diyos. Kikipakaslan na ta sa Ginoo. Pili ni pare. Amen. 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 Napangulihan. Diba? Napangulihan. Oh, pag yung papa namatay ang pare, ano naman? Mauyamahan. Kumpare. Amen. Ngayon nga ni kang Diyos nun, dapat liwat ka sa Ginoo. Right. Amen. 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 Sundulin na to si Jesus Christ. Amen. Salamat sa mga papa o sa mga kamatanunan o sa ubang panganis. Right. Ako papa, ginan ko na, uy, ayaw ko pakita mo pa, Diyos nun ka. Kunyang imong binahatan sa yawa. Sa dahil ako lang naman, makamaginin mo ah. Kung sa ato pa, kung tinuod ka na ikaw, Diyos nun, dito sa langit, manratapo ko rin ka. Pwede na po, Diyos, kinuoy. Tingnan ako kung papa, kaya hanggang ka kung papa, magyapo na ni Biya. Tabako. Hindi ko na mo, manuman, makamagin pa sa pagka-Diyos nun. Pero yung sabi rin sa simbahan, din as remind nga ang tinood na Diyos nun, liwat sa Diyos. Yes. Amen. Amen. Ano ba, yun ang Bible? Adonay hukom. E kaya din ang utok ron, kayong tanak, Adonay hukom, yun ang Bible. Maabot ang panahon na kapintihan na itong mga taong dili, Diyos nun. At mga tana, Diyos nun na bata niya ng ron? Amen. Diyos nun na bata. Amen. O kaya ginuutok, sa naglingkod ko niya, timanay gini istorya ni Pastor, timanay gini pulos Ginoo. Mark my word, this is not my word, but the word of God. 2 Peter chapter 3, verse 7. Niyo niya kapintihan sa mga taong dili, Diyos nun, pangutanas mong ginabuhi. Ang kanabay mong gibuhat, liwat ba nas Ginoo? Iya ba nas Ginoo? Right. So mga kinahanglan atong uhukon o kayo ng atong mga utok o kasing-kasing. Amen? Amen. Kaya lisod bini magduyan tag bini ito ah. Kapoy. Kape. Paging mo sa bata ng papa. Matay ang silingan. Ito tagiya. Kumpare. O, kapagmat paging ang blaki. Ang patay ino. Lolo. Ah, sunod lolo. Lola. Patay. Bisa ako'y sunod. Papa. Adi sama siya. Hindi siya papa. Lolo na yung asawa. Ikaw po, di kang baba. Ano na lang itong bahatan nila. Abulan ta. Abulan siya. Yung ang banang sige. Magbakit ta. Uy, mo pala itong bata. Kini ako, abi. Sa pamili mo, kagdili mo. Sabi niya ko, kini sa. Hoy, dili na imo, oy. Kumpare na. Usawa na yan. Kumpare kita tingin. Amen. Naman, dili liwat niya. Wa man makapulbingan. Muna kita igsoon, timana na to, na kung Diyos nun ta, dapat ang atong attitude, ang atong panggawi, ang atong ginabuhat, liwat sa Diyos. Amen. Amen. Right. Napamulat sa mga mga mama. Wala ka ng maritis no, iyan na siyawa. Namutang ka, wala ng mga maritis. Amen. Oh, walang the lost. Mako na kung tayo ginagmaya, ano tayo padag ko? Ginagmaya lang. Pag nadag ko na, mahimo na tayo ng mga ungodly. Amen? Amen. Okay na, mas Bible ang hatred. Ha, kung ipadayon mo nga, iya kasiyawa. Iya na siyawa. Tungkol bitaw siya kasuko sa Ginoo, gusto siya mula po, di nahulog siya sa lupa. Amen. Amen. Mga papa. Oh, bless ko sa inyong pages. We are the sons of God. Yes. Anak na ta sa Ginoo. Yes. Amen. Amen. Ang atong mga binuhatan, attitude, unsa man na diha, palipuan ta sa Ginoo. Yes. Kinalang muliwat tas Ginoo dili siyawa. Amen. Isa kung sa pagkagwapo sa tunaw, nagpilta ng Diyos nun, pero atong binuhatan, iya siyawa, iyawa na punta. Yes. Kami kaya po, natuwagin ang pagkaling magyawa agad. Amen. The sons of God ang tawag diya. Madawat ka sa Ginoo, imo kang anak sa Dios. Sa to pa, kung maanak na ka sa Dios, yung nabay mo sa 2 Corinthians 5:17, uspon ka sa Ginoo. Kung uspon ka sa Ginoo, magpuyo ka sa iyo sa 2 Peter, pagkabalaan o pagka-Dios nun. Right. Amen. Amen. Sumuna ang insakto na meaning sa gitawag na Diyos nun. Walay pulos na sitag simbang baptisa, walay pulos sa sitag basang Bible, walay pulos sa sitag amen sa message ni Pastor, pero ang atong kinabuhi, liwat niya po sa yawa. Amen. Walay pulos kita, walay pulos. So masigi pagsagit kag millions of amen! Wala ginay pulos kung atong kinabuhi, liwat niya po sa yawa.
Right. Amen? Pangyari sa kalibutan. Gising. May simbahan. Mga pastor, ang toyo anak, makinabuhi taglahi. Wala tanayawa. Lahi. Lahi. Muna kita nga magustuhan sa balo mo. O kayo na ito itong una-una. Karong baladag, uyugo na ito atong kasing-kasing. Karong 2023, kung gilaay ka sa kinabuhi kanya ito, gikapoy ka, maluya ka, kay stagnant imong kinabuhi karon, mauragyapan imong gibuhat karon, pamati, sinahanglan na nanimong o kayo. Osborne, change, move on. Sige, di kay repas. Pausap sa Ginoo. Amen? Amen. Amen? Gusto ka nun? Amen. Oh. Matapusan ninyo rin karon, kabalon mo kitsa tinuod ni Mama Bata. Kailan din mo, sigurado na mo. Wala ba kung mutana nga, binuhi lang ka o gikuan lang ka, sa ko lang na. Giampon lang ka, okay pumutana sa ginabuhi. Giadap lang ka, wala. Oh, praise God, kung tinuod, di ba ako ginahan? Ang pumutana, kaya tinuod maning, wala man kayo pumutana sa mga papa at mama, nga di ka binuhi, ang pumutana. Wala ba kayo pumutana sa ginabuhi o tinuod ang anak sa Ginoo? Amen. Ay, pumutana! Pumutana! Na ina magagalingon, kaya din mong utong na, may yun mo. Alam ba yan, pagka ginukay diha, ina diyo. Anak ba ko sa Ginoo? May bigas, anak ka, bika, mayawa ka. May bigas, nakapiliwat ka na ako. Ano liwat rin ko sa yawa? Muna, dali na nato maukay ang atong kabalingon. Amen. Nanginaot ko nining kamuntagon, na kining ato ang pagmamati karon dili ni useless. Amen. Amen. Kung saan ang useless? Walay pulos. Sige, pulas. Walay pulos sigig simba, walay pulos sigig basa, walay pulos sigig pamatig mensahe. Ang debe nato kinabuhi, iya kagyapon sa yawa. Right. Amen? Amen. Manang simbahan, wali, change. Uspain mo gawin Pero basta di lagi mo kasad, patabang sa Ginoo. Ginoo ang usap nimo dili ikaw. Kung maningkamot ka sa kagalingon, di ka kausap sa kagalingon. Patabang sa Ginoo na Lord, uspataw ko. Kaniyo ng Bible, kapildihan sa mga taong dili Diyos mo, dili ko gusto mapilkuana. Right. Di ko gusto mapilkuana. Kaya ang Bible ng ingon, di Diyon makasulod sa ginyarian sa langit ang mga taong ungodly. Kung sa'yo gusto sa Ginoo, godly people. Amen? Amen. Nanginaot ako ni Kumuntagon na atong ukayo ng atong nauna sa pulong sa Ginoo. Mga balot ta, mga preta, natapos kita sa atong panimbawan, pinaagi sa pangamuyo. Pero balik-balik na Diyos, thank you so much this afternoon. Salamat o Diyos sa imong pulong. Salamat sa imong Lord o Diyos na mag-spare of our minds, na ukayo ng mga nauna amahan. Nasaktan kami, magpatalingo o Diyos sa imong pulong, ang mga batigan o Diyos. Ang tinuod na pumapana kung anak magiging mo. Kaya ang tinuod na anak o Diyos, diyan ni mo, makita o Diyos sa iyang pang-abinahatan, makita sa iyang mga gawin. Salamat Lord, kinitudlo ka. Salamat Lord, kanakay pulang mo remind ka na mo. Starting today, sagot ka rin o Diyos, ako kayo na kung unahon na, ako kayo na kung kasing-kasing. Ng tanang butan at kalibutanon, tanang butan na kahimuan sa kalibutan, dili nila insakto at tubangan diya kanina. Napasabot na perdition, kapindihan sa mga ungodly. Lord, kung nabilong mo ko sa ungodly this morning, please remind my heart, remind my mind, Diyos nga, ako aking i-change sa dili pa maabot ang imuhang pagbalik, sa dili pa maabot ang judgment. Iso, nini ka mong tagong, taas pa kayong oras ng gata sa Ginoo para nimo. Taas pa kayong iso ng gata sa Ginoo para nato. Pwede pa nimong usbon ang mga gitanong nimo silang kinabuhi. Kung lupaton kini, o gilistan, o maayo o Diyos. O Diyos, nini ka mong tagong, tatabangin sila. Giyahin sila o Diyos. Ngailangan ma-change ang ilang direction silang kinabuhi. Thank you for the members of Diyos na nag-honest silang kinabuhi. Ang hope and pray, ang katong ilang ipang place diya kanimo Diyos, ilang katong i-change this 2023. Kung makita nimo Diyos ang ilang kinabuhi, sa pipila ka mga Domingo, sa pipila pa din mga bulan, ino na makita silang kinabuhi ang mga limpyo ng ilang kasing-kasing. Limpyo na ilang una-una. They are not remain stagnant. They are growing. Kung makita na to sa maluhaton sa Ginoo, na kung ang usa ka tao, dili stagnant. Kung ang usa ka membro, ang usa ka Kristohanong dili stagnant ang kinabuhi, magamit din siya sa ministry nimo. Salamat Lord sa reminder, salamat sa mga baguanon. Bisa ba sa baguanon, Diyos, ang yampo. Na sa dili pa mabot ang judgment, sa dili pa mabot ang kami. Pakaangkon sila sa salvation. Kung yung klaseng na salvation, wala sa membro, pagpamembro, wala sa relihiyon,
wala sa imong gibuhat kundi naalamang sa pagka-relasyon diya ni Kristo. Ako pang mayo Lord, dili ka utuhon na kinintanan nga mga kaigsunan nga diri karon. Dili useless ang among pagtuo pag ilang pagtuo pagsayo di kanimo.